Giaksyonan na sa DPWH 10 ug Bugo Barangay Council sa Cagayan de Oro City ang problema sa nagpundong ayuta sa tunga sa Alai River. Kini ang gitudlong hinungdan sa pagbaha sa lugar. Ang detalye atong Siron pinaagi niining Balitang Barangay. Usa ang Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City ang gilunupan atol sa pag-igo ni Bagyong Basyang niadtong bulan sa Pebrero. Diin kapin 5,000 ka mga residente sa maong barangay ang apektado. Gani si Tatay Luloy, ikaduha na nagtukod sa iyang balay tungod na danyos matud pa sa makapilang beses nga pagbaha sa Zone 4 nga nahimutang lang kilid sa Alai River. Di lang kay 20 kabaha mo na pandiri na tagantaman. Bisan pa man aduna nay flood control structure ang palibot sa Alai River, milapaw gihapon ang tubig baha. Ang ginatudlong hinungdan sa mga residente ang nagpundong ayuta nga halos milukop na sa dakong parte sa sapa. Muto hinungdan kay mubanda man gud paingon diri. Tugo sa bulog tubig kusog isanan ba. Di makalahos. Dili makalawos to sa tulay. Diri paingon liko na gid siya. Saka pa nito. Sumala sa Bugo Barangay Council nga 2025 pa dihang nag-request sila og desilting operation sa DPWH Region 10 tungod dili na matud pa makaya sa ilang mga ekipo sa barangay ang paghabwa sa yuta. Apan naabtan kuno og dakong pagbaha sa Iligan City, hinungdan nga nahimong prioridad didto ang clearing operations. First attempt, murag dili kaya sa atong bako sa nahitabo nga pag-diktotan. Pero so far na remove tong island, so karon na temporary kadyot og kahunong ang pag-disalt dikto tungod kay duha ka buok nga excavator ang na lubong unya kinahanglan siya gyud to upgrade sa dako nga amphibians or excavator. Ang yuta nga natapok sa maong sapa ang hinungdan sa pagbaha nga ilang nasinati niadtong Pebrero. Apan karon ania na ang mga ekipo sa Department of Public Works and Highways Region 10 aron nga tanggalon ang dakong parte sa yuta ug i-desilt na sab ang maong sapa ug patasan pa ang ilang dike protection. Mga ta nga dali ka human ba kay bako og nay bagyo na sa ngalain, yan magbaha na sa kusog kaasanan. Para masudla magaling ni basag. Kung ubos-ubos na lang ba dili kay sulog. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.